iya baktas eh. Kung ikaw niya gikapingas, gipasar ako niya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Muhalin ninyo ta dire. Ako ni kamanggaan dire, kani mga tanom dire. Makita ni mo, ako ni mga yuta. Mali akong yuta nga gihatag ni Lulong nga dako kayo. Aba na day kay kapitulo dire. Unsay kapitulo? Kapitulo. Dagon sa man ta dire. Uli ra kita dire para mangitag damo. Oy, dai ko tayo. Isa may daon sa damo oy. Lisod, lisod kay mangitag seryosong babae. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Oh, nari na mo dire. Lisod po, wala man dito. Nakasama mo dire. Nagunsa man po dire. Nakita man jud mi ni Jan. Aw, mau ba? Jan! Asa ka naman? Nami sa bukid! I love you, Jan! Jan! Asaktan naman kami sa bukid I love you girl I love you girl Yan Asaktan naman kami sa bukid Wala ko sa mga kaya mapakita ko si Jan. Aw, sige. Mangita pa man dire damang. Oh, ato tan jipper ta kayo, uhaw na kayo! Ta, sa kupod, kayo uhaw na kayo. Uy, sura sila jipper oh. Per, dali na per, kaya manginom nga tag-tubig, butong! Ta, mangita pa butong ta. Uhaw na kayo. Dali, kani lubi. Hindi mo makatpat! Di ko makakat na. Siyempre mo katkat. Ikaw na lang! Ako na lang. Lo, basi imo ning yuta lo. Oh, ay kabala pa ako, kaya yuta, ba't ka tara dila? Ato ba sila ilaron? Sige, ato ilaron. Ala! Run. Lo, kung naganon tayo inyo ang gustong yuta dito ah. Gila, direct na mo para mauban mo. Kung taway klaro gining bata gyud ingon ka imo atong yuta dito. Ano, mangli na ta? Ah, sunod oy, di na may mauban nimo oy. Ala, kaya, larong na. Per, dali na per. Ulo, ay, wala ko. Nangita na kami dyan. Dyan! Troy, kay